Hello guys, musta mo tanan diha? Wala tay intro, wala pud tay outro, matod pa ni Boy Chubby. Wala ko na-expect nga naim nan awsad karon kay as you can see zero pa. Zero pa ako nakit-an karon. Pero test ra ni siya. Test sa feature kay nag-suway ra ko karong buntag og check if na ay live feature. So before kay wala pa ni siya. Unya karon pag-check nako na. So nana gid atong live feature. Karon wala pa tay makit-an kayo sa live feature na to no, pero on the coming days natay mga live features matatag Carbon, matatag Colon, diri sa Cebu City ug matubutag laing lugar. Tanaw ta kung unsa ang mga gikabisihan sa mga tao karon, labi na sa farming. You know, dili lang tungod kay dili lang sa poultry farming or poultry business ang atong topic or atong focus ani. Ang ato sang focus is atong tanawon kung unsa ang mga balhin tabi. Kung unsa ang gikabisihan sa mga tao no karong mga panahon na. So kung naman gikabisihan, comment lang sa boss para mastoryahan nato na. Kung sa may gikabisihan ninyo ron, ako kay gikan pa ko nag duty. So chill lang sa ta. So may tungod ng live kay sa akong na donggan kay kining live nga feature sa YouTube dili ni man siya basta-basta ma-activate. Lahi sa Facebook nga as soon as na kay Facebook ma-activate nimo ang live feature. So kanay siya dili kay maghuwat pa ka kung na-met ba nimo ang imuhang or ang criteria sa YouTube. So manang happy kay karon kay naano ni siya na-activate na. So let's go ahead and check this out. Login ta sa lang account. O yato i-check kung naka-live pa gyud ta. Although na ko yung timer nga nakitaan sa babaw. 4 minutes na tang nag-live. Check na to. Kung ma-share ba. Huwag na agad eh. So atong suwayan og share.
ato guys, kung na may time or nasaag lang mo dere, wait lang naman eh. Naman ko ang mga features dere atong duwa-duwa ano na features dere. Oh, ha. Na po din yan ni day. Gotcha. Bubbles. Ah, pwede po no party. Okay. Okay. So, mo lang to. Nothing much. Testing lang. Kung nasaag mo diri karon, paki-subscribe na lang. O kung ganahan mo comment below kung na may mga pangutana regarding sa business, poultry business, o kung saan ninyo pagsugod, mga basic nga mga questions lang ha, dili lang kay katong kuan, katong mga komplikado na kayo kay di kita expert ana. I would suggest visit Dr. Erwin Cruz sa iyahang page. Okay? So mag-live po ko sa Facebook. Okay? So check our Facebook page. Ano to?